kaigsunan og mga malamong tigpaminaw nining tuor karon ana sab kini ang programa sa PBCM mga langit tong lamdag sa kinabuhi. O kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo og magapanghinaot nga kamong tanan garon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit nato sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban sa mga basahon pensya nga dili kasupak sa Biblia. O nining tungora karon among mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsuonan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit ilabi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa usa ka programa nila para maialagad kini maong tulumanon mga langit tong lamdag sa kinabuhi. Sa makaigsunan sa pagpangamusta diri sa Entero Villanueva, bina diri sa Gayan de Oro City ug diri sa Balingasag. O kang brother Jerry Edkila diri dapit sa Tagatumulan no Guluan, sa Miss Oriental o kumusta kaninyo ang makaigsunan. O dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon para sa paglikom sa PBCM Palace Reconstruction. Ug nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan ng makigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico, nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. O akong mga pagpangmusta sa mga kigsunan ng tao dinhi sa Pandakan Pinamongan Cebu ug sa Manguto Pinamongan Cebu nga mo'y nagsuporta sa radyo natin FM dinhi sa Buhing Tubig Pinamongan Cebu. Labi na ngadto kang Sister Elken Bertodes ug kang Brother Espiridion Bertodes ug kang Sister Ima Bilida ug kang Brother Jeffrey Telbrico ug kang Brother Demuel Telbrico. Og ato pod kauban karon dinhi sa studio si Brother Romel Kanyaman. Og dinhi kanong higina ako kang ibalik sa kauban nga ebangelista. Kumusta og mayong pagpataling ug usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlaw Domingo ug Sabado sa inyong pagpatalingog. Og nini karon nga inyong pagsunod sa programa nagapaminaw kamo sa radio, nagalantaw sa atong Facebook Live. Kamo na niya na ang among mga gipanimbaya. Og sa tanan nga mga kaigsunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig. Gitawag nato kini mga kaigsunan og PBCM General Conference mao kini ang March 10, August 19 ug December 29. Busag iawak ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Og kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Sabado. Duha ka hugna mga kaigsunan, unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Tagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebangelista Brother Dave Rizaba ug usab ang naghatag sponsor ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin ka pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live sa Facebook mga kaigsunan. Og ang atong mga kaigsunan usab nga mga suging tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City, kumusta kaninyo kamo nagasunod sa atong programa dinhi sa RPN Dixki Hotel Radio matag adlaw Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna media ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon live sa Facebook. Ang programa makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa RPN Dixkidi Dipolog alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion live sa Facebook makita usab sa YouTube. O gato usab nga kumusta ang mga suging tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. O gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O kumusta usab sa atong makigsunan dinhi sa Cebu City ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kita mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon ug ang ikaduhang hugna mabati sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook, makita sa YouTube nya gidumalahan kini
sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo matag adlong Domingo dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. O brother, ang atong mga kaigsunan nga pangumustahon brother? Atong mga pagpangusta, atong mga kaigsunan dinhi sa tinipong bansa sa Amerika, labi na ni Sister TCE Kaulihat o Sister Lily Patterson, PBC member, o kang Brother Nicodemus Nicky Hermias, PBCM member, o ato pong mga pagpamusta din sa Villanueva, Misamis Oriental, ilabi na ngadto kang Primo N. Sabang, PBCN member, o atong pagpamusta pod sa atong PBCM Legal Counsel Attorney Ramel G. Carion. O sa mga gustong mangutana, pwede ka mo text or tawag sa atong kauban nga Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, mo kaniyang number 0917-811-8882. O ato pong mga official nga mga bag-ong basahon sa PBCM niya ato makita sa screen, o kinsa katong gustong mohalad pwede ka mumuka sa PBCM Central Office mo kana abradon. O ato pod gipahibalo Reverend og Bradlin ang mga igsunan nga kining kanhi evangelista o ministro nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen o higalak ba igsunan tanawa lang. Ayaw na ninyo kini pagtuohi kay gitagak og i-expel na kini sa PBCM, o kung ano na may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Chief Minister o Executive Vice President Reverend Sarly Eugenio. Og dinhi higayon na mga igsunan aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Sarly. Ang ato karong paghisgutan bredon mao kini ang atong paghisgot ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya, part 8 na kini. Nganong niabot kita niini sa gidugayon tungod kay nakapakadaghan niya og istorya ba hangtod mo abot na siya sa libilo kini karon ang paaboton niya, o tungod niya na sa dili pa ato usab nga paghisgot bredon sa mga pagpangamusta sa mga nagapangutana kanato atong gipangamusta sila bredon. Okay, Reb, masahon na to ang mga pangalan sa mga nangutana, nakita na to og lantaw kamo sa atong Facebook Live. Una dinhi mao si Guhilde Efraim, ang ikaduha Efren Anino Guhilde, ang ikatulo Boy Ortiga, ang ikaapat mao si Rigor is Alid Anyip dinhi sa Sumilaw Bukidnon. Ang ikalima mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ug ang ikaunom mao kini si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Okay, kumusta no sa tanan? Taliwala nga mga pag-alyas nila brethren, dili bali higala pag-alyas mo. Ang amo lang nga tuwagon ang dapit diha sa inyong mga pangutana. O balikan ta sa paghisgot ang atong tema nga ang pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Anong gingon namo nga nabaling siya? Tungod kay ang iyang mga pagbuhi ni Aquilino Valencia, mga pagyama-yama, maunay ra siya. Unya, tungod ni ana, kay gitagna na lagi ni Master. Sa pagtagna niya, brethren, dili malimod, nga gisgutan niya sa kadaghanan, diya sa pag-ibanghilyo, nga dili daw tanan magwawali, musunod na ako. Tinuod. Ug hain ang priba, brethren, nga dili tanan magwali nga musunod kanato lugar, brethren. Ano ang priba Reverend sa pahayag sa magtutudlo nga matod pa niya iyang gipropesya nga di tanan magwawali musunod nimo. Nalatid kini Reverend sa atong basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao ato i-display screen sa screen unya ang principal author niini mo ikaw Reverend ang Chief Minister unya katabang nimo ang kining opisyalis na karon sa PADM kining pagtulunan nga atong nasundan nga mao si Danilo Tinacua. Unya kining maong basahon basig mingon sila nga gihimo kini aron nga gamiton sa pagkalkontra kanila. Dugay na kini Reverend no. Ato ipakita kung kano sa kini na print out. Kita sa screen na diha first printing October 10, 2014. Unya kining ang nagprint niini kini si Shailani Computer Services kay naman sa ubos printed by Shailani Computer Services San Antonio San Miss Oriental. Kini si Shailani alang sa kasayuran anak ni Mr. Nakwa.
Unya basahon ako Reverend og sa mga suking tigpaminawan ang pahayag sa magtutudlo dinhi sa pahina or chapter 1 verse 39. Yeah, tumasahon gingon. Si Charlie Eugenio og si Aquilino Valencia miadto kang master sa itaas sa palasyo kaniadtong September 2000. Loy, matud pa sa magtutudlo. Ayaw pagkumpiyansa sa kauban nimong magwawali kay dili tanan magwawali imo matud ni master. Kusa, dili basta-basta mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsunan, kung nagsunod ka mo sa programa. Busa kung doon na may nanggilain, sama ni Hermogenes Macarayo, nga nagtukod sa padim o niya siya chief minister, founder o niya Presidente pagyod. presidente pa gyud. Unya kanhina siya nga magwawali sa PBCM Reverend. Samtang ako, executive vice president lang sa PBCM. Oh. Katumanan ka na, og sa gisulti ni master niya na nga dili day kuno tanan magawali ako mo resulta tud kay sa doktrina namo ang among magtutulo siya man ang Espiritu Santo sa katumanan niya na. Por iso si Aquilino Valencia mismo siya niangkon nga nabaling na gid siya siyang baba kay ngano man kung nagpabantay si master nga dili tanan magawali ako asa man na pabor dito sa mga magwali nga dili ako kana bradron kung sabto napabor kana sa gipabantay ni master nga mao kita og hay nang priba nga giangkon ni Valencia nga siya gyud kuno to ni atong patalingugan si Aquilino bradron nga giingon nato nga Nabaling siya tungod sa iyang pamahayag nga siya na po yung naunay og napukot kay dili consistent. Daan na ning gibahe ni master. Nga ako og si Loloy og ato si papa ni Macarayo, Silvio Macarayo, nag-ingon siya, Loy, ayaw salig sa ubang magwawali, kay dili ta nang magwawali imo. Nabahe na ta. Doon ay magwawali ni mo, Loy, dahil sa'y magwawali dili imo, Loy. Kinsa man tong dili imo, mao ako. mga mahal namong tigpaminaw napakatinaw tataw kaayo nga ang sulti ni master og napatik sa libro ingon nga katumanan sa kapanahonan sa Espiritu Santo ingon nga Biblia. Tinuod gyud ay nga nag-ebanghelyo si master nga dili tanan magwali ako. Giangko niya. Di sa ato pa otentikado kining maong kisgutan nga basahon. Sa pag-ibanghelyo sa magtutudlo, sa pagsulti sa magtutudlo diha kanimo Reverend, wa nga likin sang magwali nga di imuha. Dili na masayran sa katumanan kay mismo kinantawhan nga gi-expel dato sa PBCM nga yama-yama mo na nag-angkon nga siya di ay katumanan sa gingon ni master nga ayaw kumpiyansa kay dili tanan magwali imo. Sa Biblia tuod kay ang Espiritu Santo diha man sa pagtudlo nato sa atong magtutudlo. Ang Espiritu Santo ba brethren sa Biblia magtudlo og magsulti gud sa butang nga umalabot hinungdan nga resulta lamang kini si Aquilino Valencia sa propesya ni master. Ado na kita ikapamaton Reverend nga ang Espiritu Santo magatudlo sa butang nga malabot. Niya atong pagkabasahon kini ang Biblia nga ang pulong sa Dios dinhi sa basahon sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 ang nakasulat. Apan kung mabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamaturan, tudloan niya kamo sa tanan nga kamaturan. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kun dili isulti lamang niya ang iyang nadungog, isulti usab niya kaninyo kun unsa ang manghitabo sa umaabot mo kana Reverend. Oh, di matin-aw nga pinaagi nini nga Biblia nga ang pulong sa Dios badron. Oo, ni apoy ako Reverend. Nga giisgutan sa nabasa nga ang Espiritu Santo di ay matud pa kung moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamaturan. Tudloan niya kamo sa tanan nga kamaturan. Unya sa gi-highlight sa last portion nini isulti usab niya kaninyo kun unsa ang mahitabo sa umaabot. Di magsulti sa butang nga umalabot matud pa ni master nga dili tanan magwawali imo. Gawas niya na sa paghisgot ni master naapagyo daw nga muilog sa dapit nako nga katungdanan isip chief minister ang chief minister bradron tigtudlo man na sa
Biblia, brethren. Okay, labaw mo na sa tanan nga mga magwawali. Na gipiho bagyod sa ebanghelyo ni Master Brad Rene nga naagyod nga gipabantayan ni Master nga dunay moilog sa dapit sa kung katungdanan, brethren. Doon na gyud Reverend niya atong basahon kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ang autor na ni ikaw Rev o niya atong pagbasahon dinhi sa page 12 sa chapter 1 verse 98 ang nakasulat. Loy, open and close parenthesis, Charlie. Matod ni Master, pagbantay kay aduna rabay muilog sa imong posisyon. Pero ayaw ka balaka, matod pa ni Master, kay naa ako sa imong luyo. Gibalik-balik kini og pasida ni Master ngadto kang Charlie Eugenio sugod sa Enero 2004 mo kana Rev. Klaro nga ang pagpapabantay ni Master Bradon, dili kang Aquilino Valencia, dili kang Danilo Nakwa, dili pud kang Makarayo. Tinod na Reverend Kay ang nakapayag diha, Bradon, kung mabasa na to, wala lain nga gipasadanan ni Master magbantay. Ikaw na diha, Loy Charlie, matod ni Master pagbantay kay aduna ra bay mo ilog sa imong posisyon. Pero ang pasalig ni Master, bisan pa pabantayon, ikaw Reverend kay dunay mo ilog sa posisyon matod pa ni Master, ayaw ka balaka kay naako sa imong luyo. Kining pahayaga, takdo pod kini sa gingon ni Master nga Loy, ayaw pagkumpiyansa sa kauban mong magwali. Wala nga likin sa magwali, pero itong adunggan nga si Akip mo yangkon nga siya din ang dili na mahimong kauban sa Chief Minister nga mo ikaw Reverend, niya dugang sa pagpahayag ni Master, doon na di ay mo ilog sa imong posisyon sa pagka-Chief Minister. o gani, atong pamatud-an nga siya mismo, si Aquilino Valencia, nga nabaling siya, nga kung masudlan na ganita og dili balaan nga espiritu, brethren, magyama-yama kuno kay ang katawhan sa Dios masudlan man daw sa espiritu sa Dios ya kining gibungat pasagdan ta nga siya mamulong ani kung dili ba maunay siya siyang gipamulong niya to pamation. Basahon ta kining Santiago kapitulo 4 ug ang bersikulo 5. Ingon ni nagapayag mga higala. Nagadahom kamo nga wala lamay hinungdan ang pag-ingon sa kasulatan. Uban sa pangabubo, siya gimingaw sa espiritu nga iyang gipuyo sa sulod nato. Pagapuyan deta sa espiritu sulod nato. Pero kung di na ganita, puyan sa espiritu nga balaan, magyaw-yaw ta bisag unsay atong iyaw-yaw. Mura ka nagsalimua, pero kung di na ganita, puyan sa espiritu nga balaan, magyaw-yaw ta bisag unsay atong iyaw-yaw. Mura ka nagsalimua. O, gibasa niya ang Santiago 4:5. Wala tay sayop. Wala tay sayop ni ini karon og ato pong basahon. Og wala siya masayop pod ni ini sa iyang pagbasa. Gipatin-aw lang niya nga ang espiritu kung sudlan day sa espiritu nga balaan, pero kung di na balaan brodon, ang mahitabo Magyama-yama na kuno Reverend. magyama-yama na kuno. Unya, giingon din niya nga magsalimuang na kuno, magyaw-yaw na kuno, bisan unsay isulti. Mao ni iyang pamahayag. Nakaroon, atong basahon ang Santiago 4:5, Brad Rene, kung tinuod bagig kini nga naa, diha niya ng bahina, unya kato ang iya lang gihimong konklusyon. Niya Rev atong pagbasahon kining Biblia nga aduna tatak Seventh Adventist Church ang Santiago kapitulo 4 bersikulo 5. Nagadahom ba kamo nga wala lamay hinungdan ang pag-ingon sa kasulatan uban sa nga bubho siya gimingaw sa espiritu nga iyang gipapuyo sa sulod nato. Klaro nga katong yang gibasa tinaw nga nagdahom ba kamo nga wala lamay hinungdan ang pag-ingon sa kasulatan uban daw sa pangabubo siya gimingaw sa espiritu nga iyang gipapuyo sa sulod nato. Yang gikonklusyonan diyan nga basta dili gani ka sudlan sa espiritu sa Dios, magyama-yama daw ka, magyaw-yaw ka, magsalimuan ka bisag unsa na lang kunoy imong isulti. Pero kung masudlan ka sa espiritu, gipapuyo diha, wala kuno. Na tinuod man na. Kung tiwaso nato pagbasa, brethren, kung masudlan sa espiritu sa Dios, brethren,
unsang mapaabot sa tao o makuha niya na. Kaniya, atong ibadayon pagbasa ni Balen ang Biblia nga Seventh-day Adventist Church, gibasa ni Brother Rini, nga gigamit po ni Valencia ang Santiago 4:5. Pero ari ko mabasa lapo sa versikulo 6 ngadto sa 7. O tanaw na to, yung mabay imong conclusion. Niya, sao na to? Ingon sa pagpahayag. Apan siya nagahatag og labi pa kadakong grasya busa ginaingon. Pagasantaon sa Dios ang mga mapahitason, apan sa mga mapaubsanon siya nagahatag og grasya. Mupusitag kadiyot, brother. Unsay mapaabot sa tao kung naa kanya ang Espiritu sa Dios? Grasya ang madawat kay muhatag ang Dios sa labi pa kadakong grasya ang gipahayag sa Dili, Biblia. di ay, brother, Dili kay disgrasya. disgrasya. Ate manan na to. Oh. Nga siya nagahatag og labi pa kadakong grasya o pagasantaon din kunos sa Dios ang mga mapahitason apan sa mga mapaubsanon siya nagahatag og grasya dili gyud disgrasya. Tino. Munay trabaho. Naunsa pa ang trabaho lugar kung masudlan sa Espiritu sa Dios, brother. Ani ato ipadayon pagbasa ni Beren sa bersikulo 7 sa kapitulo 4 sa Santiago. Busa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios apan sukli ninyo ang yawa og kinisya mo karatil pagdalagan gikan kaninyo. Oh, matinaw nga pasuklan pud ang yawa, unya ang yawa mo karitil kini pagdalagan gikan kaninyo busa magpasakop kita pod nga masinugtanon sa Dios. So makuha nato ang grasya sumala sa nakasulat sa Biblia, dili grasya disgrasya. Ang gibasa niya 4:5 paglapos nato sa 6 ug sa 7 mao ni ang nahimong resulta. Karon tan-awon din nato. Unsa man kining yawa kung pasuklan ang kinaay sa yawa, brethren, sa nakasulat sa Biblia. Niya atong pamatudan kining Biblia nga adunay ta sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 nagaingon. Kamugikan sa inyong amahan nga mo ang yawa ug ang inyong tingwa mo ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamuno sukad pa sa sinugdan kay siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kagulyong kiniya kay siya bakakon man og mao ang maan sa mabakak. Sa to para bren ang yawa bakakon na ginarod. Oo, niya gitawag og amahan sa mga bakak ug may mga anak siya nga bakakon pod. Mo nang pasuklan sa Dios. Kung masudlan ta sa Espiritu sa Dios, matud pa ni Valencia, kung ang dili na Espiritu sa Dios nakasulod nimo, magyaw-yaw ka, magyama-yama daw ka, bisag unsa lang kuno gisulti, mura ka kuno og nagsalimuang. Kay kung naa ka sa Espiritu ni ana, gipakita man nga anaa ka nimo ang grasya, dili ka madisgrasya. Og pasuklan ang yawa, kay ang yawa bakakon. Natanaw na to. Kini ba si Valencia nga giingon na mo, nabaling siya? Klaro ba yun? Oo. Kay nga naman, na ay iyang mga pagpasangil, mura bitaw na siya o gitawag o kana bang vlogger ba, mangita ba istorya, maritis ba? Pagkadungog niya, ako kuno, abusado kuno ko, kay ni atong tungura kita man lugar ang kapitan niya na. O na ako na'y membro sa PBC, mga ato kunong gipamuril ang saging o ang lubi. Pero, usa ka chapter president nga at the same time siya pod gwardiya, wa na siya makagwanta, siya ang nanubag niini sa mga pagtinunto ni Aquilino nga nabaling siya sa iyang mga katarungan niya itong patalingugan. Ato sang pamation, Brad Rone, Brad Dever, Brad Herrad, ang comment ni chapter president sa Bato Plaridel, Misamis Occidental Branch 83 nga si Felipe Manlod tungod kay kini siya nanubag tungod lagi sa gipalakaw ni Aquilino Valencia nga gi-expel nato, pero willing gapon nga kung sa kondisyon nga makiguli, di man gud siya makiguli kay batod pa niya wa pa daw moabot ang panahon, abot ning tawhana
nga ako daw sa to yung termino nga gigamit bretron. Abusado mo nagigamit niyang termino rib nga atong napaminawan sa iyang programa. Abusado daw ang Executive Vice President nga matud pa nimo Mr. Valencia nagpatawag og reverend. Ingon siya Nga nga yung termino. kay lagi pag argumento nila ni Brad Cesar kay gipangita man ako siya kay gusto kong makigsulti uban sa mga gwardiya iyang gipasubraan nga na kuno daghang mga gwardiya nga dalag bunal kay bunalan kuno siya mong gitubag ni Brad Cesar Patio sa programa dinhi sa DYLA sa matag Domingo nga walay record si Reverend nga mao na sa barangay. Siya pataka lang kuno kay sa pagkaabusado gani kuno nako dili lang kuno ko masumbong kay ako man kuno ang kuan na police blatter kuno to sa lungsod sa saan di kuno ko masumbong tod kay ako man kuno ang kapitan unya ako kunong gipamuril ang saging ni Bonifacio Basar kay pangtapas-tapas kuno nako busa abusado kuno ko tinod bitaw mga kaigsunan kung iyon ana gyud atong kinaiya unsa ba day tawag ganana. Pero ang akong gisugo at the same time chapter president unya Palace Guard murag nalain siya busa siya na ang magsulti nini kay sila man akong gisugo ug nganong di siya makasumbong og iya baning yuta ug nganong gikinanglan to katong saginga nga maputol ug katong naay yang gitanom didto sa nga kawayan nga murag ingon gikan lugar aning libro unya murag ganana nakataas. No. Na og do na po'y lubi pod nga iyang gitanom nga kinahanglan to nga makuha lugar to niya patalingogan na nato si Felipe Manlod ang chapter president. Ako si Felipe Manlod, 57 anos, chapter president sa Bato Plaridel, Misamis Occidental. Akong tubagon kanang gisulti ni Ate Valencia niya mahitungod sa pagpanaga sa saging ni Basar. Ang tag-iya sa lote, si Masterman, na may tag-iya si Yuta. Unya, ipakuyan sa mga tao nga membro sa PBCM. Unya, ang katag-iya ng mga lote, nga mo'y mupuyo, si Ronilo Tamparong. Gamito naman niya ang lote, mo ito nga, iyang tag-on ang saging, o katong kawayan, o lubi, dili siya masugot kay pabaryan niya. Moto nga ni dool si Ronilo Tamparong dito kang Reverend. Kasi Reverend ito yung siya mapod ang kapitan. Leader po siya kay Executive Vice President din siya sa PDC. Ni Paibalo nga kung saan niya pagbalay sa mga lote niya itam na ni Boni Basar niya dili siya mo sugot nga tagpo na sa akin. Moto nga nagpatawag si Reverend sa mga gwardya. Ako usama po ka gwardya. Kaya may gipili niya nga mo sulod ka, mo voluntaryo kapag kagwardya. Usa po ko nga naaplat to sa pagtaga, tungod kay di man magkaturunganon ang iyang gibuhat. Kana si Boni Basar, sige mo nang biyag-biyag, kananom sa mga lote diha nga dili iya. Nyag imong badlungon, may rabag lote siyang mga membro. Nya iyang mga membro wala na diha. Sa diha nga ang lote, biyaan na gani sa mga tao nga namuyo. Ang lote mo balik gina sa tagiha dito ni Master. Si Master kay naman dapit sa pagigdap, si Reverend karon ang dumala niya ng mga lote. O niya mayon sila nga panawdaog dahil na. Hindi na panawdaog. Kung dili ang gihimo ni Boni Basar, mao hinuon ang pagpahimulo sa mga lote, diha nga dili mo itagiya. Maratay ako. Atong nabati no? Klaro kaayo mga mahal lamong tigpaminaw ang iyang pagyama-yama. Iyatang gibutang-butangan nga murag di maayo lugar nga gibuhat nako abusado pero taliwala niya na katud ang yutaa nga gitamnan niya og saging og lubi og napay kawayan tungod kay ang usa ka membro mupuyo niya to niya magdiag-diag siya pananom bisag dili iyang lote ba motong atong gipakuha didto gipapuril kay dili man siya tag-iya siyuta natural di gyud siya makasumbong bisan tuog na ata sa katungdanan sa barangay. Anong masumbong man? Kay siya man noy masumbong kay di man siya owner. Ha? Bisan ang iyang gipuy-an, luti man ni Master, nakaroon kay si Master ni Paule, kita lugar nagdumala niya na. Mao nang tinuod. Di nabaling siya siyang katarungan. Di, mao na nga,
Giingon nga kung masudlan ta sa espiritu sa dili maayo, magyaw-yam kuno ta, magyama-yama, murag nagsalimuang, di siya naigo niya na. Ug masudlan ta, grasya may makuha na to, na ug siya ay nasudlan niya na, nganong na-disgrasya man siya. Nabaling man siya siyang katarungan. Niya pa, ang pananaon ni Luciano Panta o Bobot Panta, siya gi magbuot sa kahulugan ba? Tungod sa pulo nga blackboard. Mao ni ang iyang mga pagyama-yama nga gingon nato si Aquilino Valencia nga nabaling siya. Niya atong patalinghugan ang iyang ipamahayag. Karon kay spiritual manabot. Busa nag-alsa man mo. Dito kay pahiluna ang inyong mga ngalan. Pero lang ang nakadeferensya kay naa sa ito mga posisyon sa lugar nga mao ka ng blackboard. Ito ba? Pero lang ang nakadeferensya kay naa sa ito mga posisyon sa lugar nga mao ka ng blackboard. Ito ba? Mo bitaw na nga dunay mangingon nga kanang itong kung lain sa kahubaran itong pana sa alakitran. Ha? Karon listahan na ngadtong nangapil anang maong posisyon ninyo adtong dito nagkuan mo nagselebrar ito mo kayo gipanglista ang inyong ngalan nangapil adtong selebrasyon ni Master. Atong napamatian mga mahal mong tigpaminaw sa tino na nga damgo ni Bobot Panta. Iyang giingnas Valencia nga si Brad Ronnie ang nagdumala sa paglahong sa maong blackboard. Unya, daghan sila nga mga magwawali. Busa nagtambayayong ba? Pero giunsa niya pag-interpretar? Yang gihangyo si Bobot Panta sa uban ng porsyon, pero diri ra kay para pagdaginot lugar sa maong oras. Gihangyo niya nga kung magbabilin gani ka diha bot na, madisgrasya gyud kuno ka kay kadto kunong blackboard, gisulatan kuno to sa mga ngalan sa tao o kanamo nga nagselebrar kuno. Busa nabutang kuno sa itom kay blackboard gud. Sa uban gani kuno nang huban, kadungog siyang Commander Lahi bakay si Commander Lahi hilig man og muingon nga ngit-ngit pas alkitran abi kay blackboard iyang gihimo din nga to. Dito kuno nasulat ang mga ngalan sa mga nagsunod lugar kanako lugar sa pagdumala lugar diri sa PBCM busa but niyang ipasabot nga makaluluoy. Nakaron sa kahulugan naman ang hubad naman sa blackboard mga mahal na mong tigpaminaw basta ba blackboard black na lang yun Bretron, sumala sa atong pag-research, Bretron, ang gipasabot nga blackboard, pag blackboard, itom na balang yun, Bretron? Okay, magamit tag online, Reverend Dennis Google, sa word nga blackboard. Yan, makita na to sa screen, ug lantaw mo sa atong Facebook Live. Diretso na tingal denta sa Cebuano, Okay, Bretron, di ba? noun, pero sa Cebuano na ditso. Ingon niyo, Cebuano blackboard, blackboard sa Cebuano, dako nga tabla nga hamis, kasagaran ngit-ngit, naong nga gitaod sa bungbong o gisuportahan sa isel o gigamit sa pagsulat gamit ang chok, ilabi na sa mga magtutudlo sa mga eskwelahan. Kumao, ato siyang gidefine sa Google nga kana di ang blackboard, di na dautan. Tanaw ha? Dako nga tabla nga hamis, kasagaran ngit-ngit, kay Darkman, kanang ituman. Naong nga gitaod sa bungbong o gisuportahan sa isel o gigamit sa pagsulat gamit ang chalk, ilabi na sa mga magtutulo sa mga eskwelahan. Buti pasabot para na sa lecture di ay mga mahal na mong tigpaminaw. Tungod kay si Brad Ronnie, gisaligan lugar po nato, naglahong sila sa mga blackboard o naglahong sa blackboard para doon ay pagtuon lugar niya na. Pero gidaot niya ang kalugan kay yama-yamaon malagi. Ato nang nadunggan bitaw sa unahan. Nakaron, unsa gihubad sa dictionary sa Merriam-Webster Dictionary Berdron sa 1828 kung maghisgot tag blackboard dautan ba ato gyud pong ipakita. Dili Reverend, pero sa dili pa ato sang basahon sini sa dugang sa online sa Claros, www.claros.com. Okay. Ang kasaysayan sa blackboard, History of the blackboard,
Once the blackboard was invented, cork boards came later in 1891. In the 1960s, manufacturers got creative with the blackboards. This is when the green ng blackboard nga doon ay quotation mark emerged. So nag-emerge day ang green o ang blackboard. This was also around the time the boards became known as chalkboards since they were now either green or black. So atong ihubaron sa Cebuano nga pinulungan, atong basahon, kasaysayan sa blackboard. Sa diyang naimbento ang blackboard, ang mga corkboard miabot sa ulahin niya itong 1891. Sa dekada 1960, ang mga tigama nahimong mamugnaon sa mga blackboard. Diha kini ang green nga blackboard mitumaw. Blackboard to siya pero green. Kini usab sa panahon nga ang mga board na ilan nga mga chalkboard tungod kay kini karon berde o itom. Oh, matinaw mga mahal lamong tigpaminaw, ang ka bugok yun ba? Kaya maingon man siya nga, ang amo ko nung utok i-cancer. Abi niya og blackboard, itom na lang yun. Sa diha daw naimbento ang blackboard, ang mga corkboard, niabot sa ulahi, kanosa, niya atong 1891. Sa dekada 1960, naggama sila og mamugnaon sa mga blackboard. Pag-ingog mga blackboard daghan. Diha kini ang green nga blackboard mitumaw. Kanosa ni tumaw ang blackboard nga green? 1960 niya na nga dekada. Na pagka-black lugaro, kay ang spelling black, itom ang lugar. Basta blackboard, itom na Valencia. Tanawa ang mga pagyama-yama, mga mahal lamong tigpaminaw. Nakaron, taliwala nini atong dugangan, Bradron, unsa pagyud ang gihatag nga kahulugan katong gisigutan nato, Bradron? Okay, sa Miraya Webster Dictionary Reverin, niadiri blackboard naon atong basahon. I heard smooth, usually dark surface used especially in a classroom for writing or drawing in with chalk. Atong pinulungan sa Cebuano, ning blackboard, gahi nga hamis, kasagaran ngit-ngit nga naong nga gigamit ilabi na sa lawak, klasihanan para sa pagsulat o pag-drawing gamit ang chalk. Oh, nakita na to. Wa gapoy dautan og blackboard. Kay gitawag man na gahi nga hamis, kasagaran ngit-ngit nga naong ano man, dark kay ito man nga gigamit ilabi na sa lawak, klasihanan para sa pagsulat, sa pag-drawing gamit ang chalk. Pero katong sa dekada 1960 na, green na. Hangtod garon, mga mahal lamong tigpaminaw, malisod na pagpangita nimo sa blackboard nga black. Mo na, bantayan na to. Nakaron, kung atong kuhaan ang comment ni Bobot Panta, nga mo ni si Luciano Panta, usa sa mga ministro. Ang iyang nakita ba, Brad Valencia, kanang gitawag og blackboard nga matod pa nimo, black yun? Atong patalinghugan o atong basahon ang iyang comment, Brad Ron, sa nagwali siya. Gibasa pa lang niya, di na unta siya mabaling pagsamot ba, Brad Ron, nga atong ginganlan og Aquilino Valencia nga nabaling siya kay siya na may hinoy magbuot ni Luciano Panta, Brad Ron. No, na. Og atong basahon ang comment ni Brother Luciano Di Panta Jr. sa KPBC Evangelist. Atol ni sa programa ni Valencia nga kahayag sa Espiritu Santo. Nada niyo, na ang pangalan ni Brother Luciano Panta Jr., ingon siya, Brad Aki, lahi ang akong pagsabot niya itong damguha. Ang blackboard, wala pa'y suwat, sumala sa akong nakita. O ang blackboard, dili itom, kundili green ang color. Kitang tanan nakakat on sa A, I, I, O, O. Ay, mamana ang gitawag og vowel sound. Word nga isulat na sa blackboard. So, nidepensa si Brother Bubot Panta o Luciano Panta Reverend sa hubad ni Aki nga basta blackboard itom. Motong nangadaot lugar ta kay dito kuno ang mga ngalan nato na sulat. Ingon si Luciano Panta, wa magkunoy na sulat ngalan buot-buot ba? Ha? Magbuot-buot mura ba siya nagingon nga abusado lugar ta? Ha? Sama niini mga mahal mong tigpamanaw, di ka mauwaw, imong giingog blackboard itom o niya iya ni Bubot ang iyang nakita green. Nganong green? Kay katong green,
atol to lugar nga mauna na ang namugna sa 1960 dekada nga green na ang blackboard. Diha to makita Reverend nga siya di ay may wala po sa espiritu kay kung puyan sa espiritu grasya man ang madawat pero siya tanggingnan nga nagyama-yama tabot ni pasabot nga wata sudlis espiritu pero kini karon disgrasya na kay si Bobot Panta sa iyang pananawon ang blackboard wa man kuno isuwat pero para kung Valencia na isuwat. Kunya ang blackboard di man kuno itom kay green man sa panglantaw ni Bobot Panta pero si Valencia itom na para niya. Na gawas nini usa pa ka ministro nga namati sa programa ni Aquilino Valencia nga si Samuel Montemayor Bradron. Ang iyang gyapong nakita o iyang nadungog diya sa baba mismo ni Luciano Panta nga sa angga bubot di gyapon mo sibo kay green man ang iyang yung ipaitom tungod sa pulo nga blackboard. Okay. Niya atong basahon ang comment po sa kaubang ministro Reverend mao si Brother Samuel Montemayor. Dinigya po ni sa programa ni Mr. Valencia. Now, Samuel Montemayor, matod pa niya. Ikaw, ayan ang gitumbok nga tukang Valencia. Mooy wala makasabot anang blackboard kay imo man gitinuod nga itom bisan dili na itom. Mao bitaw nga akong gisample ang gigamit sa eskwelahan nga blackboard ang tawag pero dili man lagi itom. Unya nganong ikaw nagamit sa pulong blackboard imo man gitagaan og kahulugan nga itom bisan dili itom ang real sa blackboard nga kahulugan. Pero ikaw imo gyud gihimuan og kahulugan nga itom o ikaw maoy wala na dihang sumpay Reverend. Ang buti pasabot kung naato ang sumpay kay gikuan man lang nato ikaw maoy sayop og dili ako. Na nakita nato ang pagyama-yama ang nakita nila sa pananaon green iyang ipalusot kay itom kay maghatag din siya kahulugan nga kanang itom sa lain na nga kahulugan. Agoy reference by mouth of kuan Badron commander lahi nga namatay na kay kanang nagtagaw-taw ron iya naman ang anak ngit-ngit pakunos alkitran mautoy ang gikuag kahulugan. Nakita mo na tarong bagon ng tao niya na may magtuman unya magtubag-tubag nga dili masibo mamati ka mananaw ka imong pamation duda may tangag mura magkag nadaot ang imong dalunggan ang irdam ba ang eardrum bitaw nadaot busa di nakabalo makadungog ba kay imbis green kalay ura sa itong wagi similarity ana tungod lang sa pulong blackboard iyag yung ipamugos nga blackboard na wati na siya kasugod pag eskwela ba Bradron nga ang blackboard green na 1960 man na ni gawas mo na mga mahal lamang tigpaminaw. Sa Biblia, unsay tawag pag magtubag nga wala madungog berdini, unsay tawag sa Biblia. Ingon niya na kung mga tarungan para dili liasot ang atos prisuhan ba Valencia. Ang tawag na Reverend mo usa ka buwang ug kaulawan alang kaniya Reverend no. Dinhi sa ato pagbasahon nga Biblia adunay tatak sa Adventist Church sa Proverbio kapitulo 18 bersikulo 13 kadtong maghatag og tubag sa wala pa niya madungog moy usa ka binuang og kaulawan alang kaniya. Kita mo na sa Proverbio 18:13 maghatag kuno kag tubag nga wala nimo madungog nya wapud niya to tanawa. Moy usa ka binuang og kaulawan alang kaniya. Nagsulti man si Bobot nganong maglain magiga tungod sa pulong nga blackboard dito na siya mo hatag og kahulugan ba nga di man tungod kay blackboard nakita na nato mas maayo pa ka sa gitawag nato og Google. Ang Google imong igulgol. Gulgulo nimo na mas matay pod ka og giunsa nimo nang imong utok nga makigkompetensya malugar ka nato di tanawa kabulasuhan ang gidangatan unya karon atong pamatud-an nga kadtong nga pod usa ka membro sa PBC Bradron nga nagtuon sa pagwali. Nga kadto di ang blackboard nga iyang nakita og sa bersikulo pa ni naguna si Panta pero nahubad. Nga kung ikaw Bradron nagbutang atong blackboard, ang katuyuan di nato sulatan kato sa mahimong kwintahon nga mga magwawali Bradron. Motong gilahungan ninyo nga mga wali kay iplastar. Dili nga iplastar kay dautan kuno kay kana kunong mga nasulat dito dautan kay nagsilibrar man kuno atong silibrar ang
birthday ni Master Bradron. Oh, anniversary, 85th birth anniversary ni atong December 29, 2004. 85th anniversary. 85th, yes, oh. Nakaron. Niya atong pamation si gitawag og Carlos Feliciano. Ako si Carlos Feliciano. Dito sa Siquijor, nag-uban mi sa akong papa kay naaman siya yung mga pasyente. Ug dihay gabi nga nagdamgo ko sa bulan sa Oktubre 2024. Giminsayan ko ni Master pinagigdamgo sa akong katulogon. Nga nakita na ko sa reverend sa akong katulogon nga nagbitbit og Biblia nga may blackboard nga green sa iyang kilid, ug sa diha nga giignan niya si Rone. Bradron, ibutang diha Bradron 20 ka magwawali. Mao to nga sa pag-ingon ni reverend kang Rone nga ibutang diha nga 20 ka magwawali. Gilantaw ako ni reverend. Ug sa akong nasabtan sa paglantaw ni reverend ako, lakip ako sa 20 ka magwawali nga giingon ni reverend. Munang nagtuon ako og wali pinaagi ra gihapon kang Reverend Charlie Eugenio. Mga mahal namong tigpaminaw, matinaw ang tubag ni Carlos Feliciano. Dito daw siya sa Siquijor, uban siyang papa kay naamay pasinti. Nagdamgo daw siya niadtong higayuna. Pagdamgo ko nun niya, nakita niya ako nga nagdalag Biblia, unya naa sa akong kilid pod ang blackboard nga green. Dili ito blackboard ang tawag yapon. Unya, giingnan dayon ko nun ako si Brother Noy nga ibutang diha. Sa to pa, wa may laing sulatanan og ibutang. Katong gilahungan nila ni Brother Noy nga blackboard kauban ni Bubot Panta nga nakita siyang pananaw nga naglibot ang mga magwali. Kaya nagkinahanglan ko nuko og 20 ka magwawali. Ako daw kitanaw si Carlos Feliciano, nakasabot siya siyang katulugon nga apil kalakip day siya sa 20, maunang nagtuon siya. O niya, na nagpulos ba ang iyang mga pagbinuang sa blackboard? Wala, natubag ra sa usa sa mahimong ministro karon pipila ka adlaw inyong madungog. Mga mahal namong tigpaminaw mo na unsa ka importante nga nagsunod ta sa among programa ug wala kami magyama-yama, wala kami mabaling sa among kaugalingon. Na karon kay nagpakaming laki man kini siya atong pamation si Aquilino Valencia nga nabaling siya nga lain na pod nga pagyama-yama niya. Ato lang i-recall ang ubang mga pagyama-yama kay daghan man sa maabot lang. Mao na to ang payag sa Sakaras Kapitulo 4 versikulo 7 gingon kana si Zorobabel pangulong bato sa ato ba founder ang buot gipasabot sa bato founder sa bato nga puti. Kaya nga itong Ginoong Kristo sa pamato sa mga apostoles, Episodio 20, kamo mga tinukod ibaba sa batukaran ng mga apostoles, nganini o mga propeta, nganini si Kristo, mao ang bato sa pamagang. Dili si Kristo ang batong puti, kay si Kristo bato sa pamagang. Dili sa na si Yoba, kay si Yoba sa Salmo 18, 1, 2, si Yoba bato. Ang Biblia naghisgot og tuloy ka bato. Si Yoba bato, founder siya sa Israel. Si Kristo bato sa pamagang, founder siya sa Hudiog mga hintel. Roma 9:24, kita gitawag dili gikan sa mga Hudyo lamang, kundi gikan usab sa mga hintel. Hintel o Hudiyo, dito si Kristo nag-founder sa gitawag og bato sa pamagang. Dito si Kristo nag-founder sa gitawag og bato sa pamagang. Mga mahal namong tigpaminaw, musugot ba ang Biblia? O dili ba makatarunganon ang among topiko nga si Aquilino ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia nga nabaling siya? Matod pa niya, si Kristo kuno, founder kuno sa bato sa pamagang. Gi-emphasize, gipabalik-balik na mo para maklaro. Si Kristo kuno, nahimong founder sa bato sa pamagang. Timan nato. Sa Biblia, ang bato sa pamagang si Kristo, hay ng prueba, brethren, nga si Kristo, bato sa pamagang. Yang prueba reverena itong pagkabasahon nga Biblia nga aduna tatak 70 Adventist Church sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 20. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga nini si Jesucristo mao ang luwang bato sa pamagang. Sa nabasa sa Biblia brethren, kinsa ang atong Ginoong Jesucristo sa gibasa nimo brethren? Si Ginoong Kristo mao ang uluhang bato sa pamagang, Reverend. Buti pasabot nga kung si Kristo bato sa pamagang, klaro,
Ngano manggingon ni Valencia nga si Kristo kuno, founder sa bato sa pamag-ang? Ha? Si Kristo bato sa pamag-ang, brethren. Ato hinong nakita ang Reverend nga siya di ay may wala po sa espiritu kay mato pa niya pagkapuyan ka sa espiritu di mangig ka kuno magsulti og pagyaw-yaw bisan unsa. Nya sa dihang atong gipaden, brethren, ang makuha Grasya. karon Nya kay di man nagkalimao si Akin na unay man siya disgrasya siya. Kay karon, siya may ikaw may nagsulti og pataka nagyama-yama man ka. sa Biblia kung atong susiyon pa, brethren, kisa pa ang gingog bato sa pamagang uhain pa basig dito na founder ang atong Ginoong Kristo. Atong basahon Reverend ang Biblia nga may tatag 70 Adventist Church dinhi sa Isaias kapitulo 19 bersikulo 13 gingon. Ang mga prinsipe sa Suwan nangahimong mga buang, ang mga prinsipe sa Memphis gipanaglimbungan. Ang Ehipto nga mao ang bato sa pamag-ang sa iyang mga banay gipasalaag nila. Unsa ng Ehipto, brethren? Gitawag po gyapon Reverend og bato sa pamag-ang. Nabadya, nabasa si Kristo founder sa bato sa pamagang nga maong Ehipto? Wala gid Reverend digin mabasa kay kang kuan man na yaw-yaw ra man na ni Valencia nang gingon nga si Kristo founder sa bato sa pamag-ang. Kita mo na, di nabaling na disgrasya na, instead nga grasya. Disgrasya. Disgrasya. Kisa pa ang makita nga bato sa pamag-ang mga mahal namong tigpaminaw, brethren, nga nakasulat sa Biblia. Niya ato pang pagbasahon Reverend dinhi sa Salmo kapitulo 144 bersikulo 12 nagaingon sa diya nga ang among mga anak nga lalaki mga himo nga ingon sa mga tanom mga managpanubo sa ilang pagkabatan-on og ang among mga anak nga babaye nga ingon sa mga bato sa pamag-ang nga sinapsapan sunod sa hulagway sa palasyo. Matinaw mga mahal namong tigpaminaw, makamuot-muot ba? Si David mo'y nagsulat nini. Og si David, atong siguron ang porsyon nga gi-highlight read. Ingon si David, og ang among mga anak, daghan bradon, nga babae, nga ingon sa mga bato sa pamag-ang, ang sinapsapan, sunod sa hulagway sa plasyo. Wa may mabasa nga si Kristo, founder sa bato sa pamag-ang, sa dapit sa ito og sa mga anak nga babae ni Haring David, brethren. Nagyama-yama. Patakag yaw-yaw. Na mo nang gingon niya nga, kung sudlan ka na sa espiritu nga dautan, magyaw-yaw ka, magyama-yama ka, murag nagsalimuang. Nakaron. Kung si Kristo, brethren, kay bato man sa pamagang, sa tinuod lang, sa nakasulat sa Biblia, diin ba siya mahimong founder, brethren, o founder man ang isgutan o magtutukod man? Okay. Atong basahon ang tinuod kung diin ba nahimong founder si Kristo kay kung Valencia kay na Reverend, brethren, atong nadunggan nga si Kristo founder man kuno sa batos pamag-ang perti sa iyo pa. Niya ang gusto. Mugamit tag lang version sa Biblia kini tawag the Voice Bible, step into the story of scripture. Oy Valencia, pagkauwaw ka man lang pagpalit ani. Yeah. It only makes sense that God, by whom and for whom everything exists, would choose to bring many of us to His side by using suffering to perfect Jesus, the founder of our faith, the pioneer of our salvation. Sa atong pinulungan, makatarunganon lamang nga ang Dios pinagi kang kinsa ug alang kang kinsa na ang tanan. Mupili sa pagdala sa daghan kanato ngadto sa iyang kiliran, pinagi sa paggamit, sa pag-antos aron mahingpit si Hesus. Kinsa man si Hesus? Ang magtutukod sa atong pagtuo or pundador. Asa man, sa atong pagtuo ang nanguna sa atong kaluwasan. O kita mo na sa English, nakita nato sa English sa The Voice Bible. Kini si Jesucristo di perfect Jesus, the founder of our faith. Dili di founder of, kagitawag og cornerstone. Kumusta man ang atong oras, brethren? Makita nato nga. Doon na pa. Atong gitanaw kay aron makita nato ang mga pagyama-yama ni Valencia. Nakaron, gitawag niya punta og pulos hugaw. Niya atong patalingog kay puros gini siya limpyo lagi. Ako kuno nahimong leader atong selebrasyon, gilidiran ko nako na among ang mga tao nga gilidiran kay nahimo manghugaw niya. Tong patalingogan ng limpyo. Niya iyang kuang kay niadto kong January 5 nag-ingon manggug ko nga kadtong Disyembre 29, 2024, nagsaulog sa birthday ni Master, nag-ingon man ko,
Si Master wala gyud malipay sa inyuhang pagselebrar. Ha? Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Nganuman tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon hugaw. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Nganuman tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon hugaw. Klaro. Busa gani gigamit niya katong blackboard bradon kay nasulat kuno ang mga ngalan adto sa nagsunod nako lugar bradon. Nga wa kuno malipay si Master sa celebration kay nagsunod lagi hugaw unya itom blackboard ko kuno. Pataka ba o hubad-hubad ba? Di ba niya itunong dia sa Biblia na karon sa gidaghanon atong ipakita mga mahal na mong tigpaminaw pagkaluob po sa mga nanambong labihang daghana unya nahimong hugaw gumikan nako nga nagsunod unya paigo ba ka to sa blackboard ba doon kung isulat to mga nagsunod yama ginitawana atong ipakita ang mga nangaging nga celebration. May lapit. Atong nakita gituyo na mo pagpakita katubay natakdan sa pagkahugaw yama ba pagsulti unya kon siya mo ay katumanan basaon nato ang Espiritu Santo nga tagna nato brethren kung siya ba'y katumanan ani. Okay, atong basahon Reverend asang tagna brethren Niya Rev dinhi sa kinahing Biblia nga adunay tatak Seventh Adventist Church sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nagaingon o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo pinagi sa mga tawo nga nagawalay sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan ini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong. Morning tag na sa katumanan di kang Master nga among giwali nga gikawat pud ni sa mga padim nga giwali-wali pud nila sila daw katumanan. Tanawag pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Kung kang balinsya ni natuman, katong gidaghanon, nahugaw man to. Di siya na lang usang nagpabilin. Nahay may imong kauban, Brad Valencia. Valencia. Nga para mahimo kang giingog mga tao nga nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo, nagsulusulo ka na walang imo. Busa, wa gyud bisag unsaon mga malamong tigpaminaw, pukot gyud ang dangatan ba? Gawas nga mapukot o mapamatud-an dito sa among sumbo nga liben pinagi sa gihisgutan nato bradron diya sa cybercrime nga atong gisumbong siya og cyber og cyber slander. Busa may mga taong magwali gyud sa Espiritu Santo natuman di kanamo unya sa Biblia bradron diha bigyod sa Espiritu Santo na ipag-alagad ang maong mga tao. Diha na gid Reverend og ang prueba nini basahon ako sa Biblia nga may tatak Seventh Adventist Church dinhi sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magaalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Doon na di ay pag-alagad nato diha sa bagong kinabuhi sa espiritu dili Kristo bagong pag-alagad sa kinabuhi diha sa espiritu dili pud Hiyuba nganong mapamatud-an nato Rini nga dili gid ni Hiyuba kini pag-alagad diha sa espiritu kun kini atong susyon Espiritu Santo gid kini
Yari, Reverend, itong pagkabasahon nga Biblia nga pulong sa Dios nagaingon sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagaulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Gi-highlight na to klaro nga ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Mo nang pag-alagad sa Espiritu Santo na. Kung ang mga tao mo sa likway sa atong pag-alagad o pagpaalagad nila, brethren, nga mahisama sila kanato. Unsa ang gisulti sa Biblia, brethren? Kanya atong basahon ang gisulti sa Biblia sa ang pulong sa Dios nga Biblia Reverend dinhi sa unang Tesalonica kapitulo 4 versikulo 8. Busa kon diha kaninyo anaay dili mosunod niini dili ang akong pagtudlo ang iyang gisalikway, kundili iya sa Dios nga nagahatag kaninyo sa Espiritu Santo. Busa matinaw nga kung diha kaninyo na ay dili mo sunod nga mag-alagad sa bagong kinabuhi, ingon ang Dios dili ang akong pagtudlo ang iyang gisalikway, kundili iya sa Dios nga nagahatag kaninyo sa Espiritu Santo. Busa matod pa ni Valencia nga kung atong pasultihon nga kung gisudlan ka sa dautan nga espiritu, magsalibuang ka, magyama-yama ka, magsulti-sulti ka, bisag unsa na igo niya. Atong patalingugan ang iyong gisulti. Pero kung di na ganita, puyan sa espiritu nga balaan, magyaw-yaw ta bisag unsay atong iyaw-yaw. Mura ka nagsalimua. Pero kung di na ganita, puyan sa espiritu nga balaan, magyaw-yaw ta bisag unsay atong iyaw-yaw. Mura ka nagsalimua. Klaro matinaw mga mahal namong tigpamira. Gusto among gipanghinaut nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan nga kami wala gid in taon magyama-yama. Sumala siyang pag-akusa. Nakita na to. Busa nining tungura kami manamilit sa ngalan na lamang sa among magtutulo Divine Master Tomas din Senior kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Uinio ug sa halusab sa kauban ang mga ebanghilista o ministro. Kinusab si Brother Rene Telebreco. O giniusab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samagtakna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.